patay ang gayong sakop sa Crips Gang, human po sila samahan sa iyang kanikapuyo ni atong Sabado. Ryan Sorote, Sugidlimi. Gisong sa mga sakop sa SWAT kining panimay sa sitio Banawa, Barangay Guadalupe, human nila masayri nga dinhi nitago si Noel Ferrer o sa ka-security guard nga namusil og sakop sa Crips Gang. Wa day ni sud ang SWAT tungod sa posibilidad nga armado kini. Pagkataod-taod, nakumbenser sa SWAT si Ferrer nga musurrender apan wa na ang service para niini nga may gigamit sa pagpusil patay kang Jericho Principe kan kapuyo sa iyang anak. Giangkon sa suspek ang sala ug dugang niini nga dugay na siyang naglagot sa namatay. Sige, naglungong makalagot. Sige ko ba? Sige sa banaw, makakalima lang sa kita sa kapatsyo lagi ka. Pamilya lang sige. Ngayon ka na ako pamilya ko. Ana akong bana buotan di tayo nagtanan ba dinay mga kunta kana natin tawanan ay kumot sa akong anak ba awya siya kay yan ang kidnapon akong anak yan gusto niya na yakon kana kay. Matod sa kapulisan nga nalambigit na sa pipila ka mga krimen sa dakbayan ang biktima. Ryan Sorote, News 5. Mag-uumang napasaran og kaon, nakulatahan human na muspo sa tiguang sa Barangay Kalunasan. Napuno sa bunog ang naong ug lawas ni Carlito Dable, lumad nga taga Barangay Magsaysay sa lungsod sa Balamban. Nakulatahan kini sa sitio Tagaytay, Barangay Kalunasan, dakbayan sa Sugbo, diyang kalitin ng gisod ang balay ni Lolo Paquito Mendoza, 70 anyos, ug namuspos ang tubo. Gingon napasalan sa kaon si Dable kay gibaktas nini ang Balamban paingon sa dakbayan sa Sugbo aron man nagkot sa Santo Niño. Pabalik daw ta sa Balamban si Dable apan nasaaw kalit gamisod sa balay ni Mendoza. Nagpakurasyon sa temporaryong City Hospital si Mendoza tungod sa nga naangkong bunog sa lawas. Ambot og buang baka na siya kung saan kalit malagso dito sa balay. Largo dito tunggam muni iguan ko diri. Nakana ko dire. Pero ang gitong kahoy. Ha? Okay, ako masasayo. Asa, kanang pagpatay. Sayo na ko to. Sayo mo na ko tayo Nagubot ang gipahigayon pagpapahawa sa mga sakop sa probe sa Cebu City Hall sa mga mamaligyaay og cellphone sa Maydaan San Siangco ni atong Sabado. Madin Sabang, Sugidlimi. Nakuhaan ng video ang nahitabong kagubot tali sa mga sakop sa Prevention, Restoration, Order, Beautification and Enhancement Control Team ug mga mamaligyaay og cellphone sa Maydaan San Siangco ni adtong Sabado. Nagbinaganay ang ubang vendors aron di makuha ang ilang mga baligyang cellphone. Kadtong naabtan, di lang matod pa mga cellphone ang gipanguha sa probe. Kay apil nga gipanguha sa probe ang ilang kwarta ug personal nga mga cellphone. Inuha nila agad mga cellphone. Hindi namin alam. Kuha nila. Tapos lumaban kami. Giingong ni samot ang kagubot nilang dunay nakuha ang armas ang mga sakop sa probe. Gireklamo sab sa mga vendors nga nanapat ang mga sakop sa probe, lakip na ang labaw ni ini nga si Raquel Arce. Sa mataga ko cellphone, gipunit na ko tanan Nagihanaan ko sa SP, nagidakot ko. Ikaw man, nagisagpasagpa ko. Si Raquel gusto? Oo. Isumbon sa mga vendors ang gibuhat kanila sa probe kang Cebu City Mayor Michael Rama. Okay raman pa tong kung raid di ayon sa dituyo anong raid cellphone ibutang na tog cellphone nga ano nga pilma ng kwarta. Nasa iramsab na usa sa mga sakop sa probe nalandig sa tambalanan human maangol sa rayot. Pipila ka oras nga naghuwat ni Arce ang mga vendors apan wa kini magpakita, wa sab kini mitubag sa among tawag. Mading Sabang, News 5. Subay sa maong balita, ipangkiya sa pangu sa probe ang mga sidewalk vendors nga responsable sa pagpamunog kanila. Leslie Caminada Vistil, Sugidlimi. Sorry to say nga wala na koy salig sa mga kadagkuan sa mga Muslim nga maoy mubarog insay kuan sa ilahan dupa sa ilang mga tao nga dili inausbon. This is the second incident unya nga napasakitan pa nga ako ang personnel.
Kini mo gipadayag sa Pangulo sa Probe Raquel Arce, human sa naitabong kagubot silang clearing operations siya itong Sabado sa gabi. Matud pa ni Raquel Arce nga way na walang kabtangan nga iya sa mga sidewalk vendors sukway sa aligasyon. Matud niya, ang tanan nilang nakuha nga cellphone ana lang siyang kustodiya. Yes, because giuna na ko ang safety sa kong tao. So proceeded to CCMC. He has 8 cut wounds on the head, in the head. Gani karon scheduled siya for CT scan. The items confiscated naa sa ako ang position. Part na siya sa clearing operation. Resulta na siya sa clearing operation. Way plano makigsettle si Arce sa mga vendors, human gitabangan og kulatang usa sa mga sakop sa probe. Gani siya naigo-usab sa bangko nga gilabay sa mga vendors nga misuway sa pag-uwang kanila. Wala ba tay plano nga makig-settle? No settlement. We are filing a case. Disrespect to the agent of the person in authority and katong ilahang physical injury sa ilahang kuan sa kuang person. Leslie kami na Revisteo, News 5. Naghinaot ang pamilya sa namatay nga batang si Ella Joy Pique nga paspasan ang pagdungog sa kaso sa bata. Apan matud sa depensa, ang mga nanghitabong katalagman ni adtong miaging tuig mo'y nakalangay sa kaso. King Perez, Sugindimi. Gidungog ganihang buntag sa RTC Branch 6 sa sala ni Judge Esther Veloso ang kaso sa kamatayon ni Ella Joy Pique, ang 6 anyos nga bata nga gingong gikidnap o gipatay ni adtong tuig 2011. Sa hiring kaganiha, gimando sa huwes nga i-present ang laing ebidensya sa prosekusyon karong Marso 17. Ang maong ebidensya nakuha sa kapulisan sa panimay ni Belia Ruby nga posibleng makatabang sa kaso. Interesado man to si judge nga matanaw, so hindi na lang may mo-object, although para na mo it's a waste of time, pero sige na lang. Pero depende pa na amo pang istadihan kung maka-file ba may laing pleading para mapadismiss ang kaso. Doon na pa'y laing duha ka mga witness ay presentar ang prosekusyon sa maong full trial. Usa pa makadepensa ang habig ni Belia Ruby karong Mayo. Nang hinaot ang amahan sa namatay nga bata nga mapaspasan ang pagdungog sa kaso, kay tulo na katuig ang milabay sukad sa hitabo. Belum kembali dali-dali untuk kan dawat ang tabo. Inaw lang makabot na itong justice. Matud sa depensa nga ang mga katalagman mao'y nakapahinay sa pagdungog sa kaso. Insofar as the court is concerned, paspas diya ni. Kay sige man sa may pangayo og additional settings, paspas ra pud ang kuan. Wala gyud ingon nga nalangay. King Perez, News 5. Gawa sa problema sa kriminalidad sa dakbayan sa Toledo, problema sa kahimanan ng ilang magamit sa pagbatok sa krimen, mausab ang giatubang sa kapulisan. Andrea Patenya, Suginlimi. Naalarma ang Cebu Provincial Police Office sa sunod-sunod nga mga kaso sa pagpamusil sa dakbayan sa Toledo karong tuiga. Usa kini sa mga lugar nga adunay labing daghang shooting incident sa lalawigan. Apan matud ni Toledo City Police Chief Inspector Michael Bastes, wa sila nagkuwang sa ilang trabaho ug andam siyang magpaubos sa investigasyon kung kinahanglan. Wala problema sa pag-ilang kong ibalin. Basta I'm doing my best. I'm pak ang Toledo, walo na kabuhan dari. May tulis dari na. May tulong krimen. Gilusad na nila ang task force motorsiklo diin 8 ka pulis ang magpatrolya matag gabii. Nag-overtime usab sila og 4 ka oras nga way bayad ug personal nga mga motorsiklo ang ilang gigamit. Usara ang ilang nag-andar nga patrol car ug wa pa aprobahi sa konseho sa dakbayan sa Toledo ang ilang request. Nangayo na sad sila sa Campo Crame ug gisaaran nga dunay usa ka patrol car nga umaabot. Gawas nga kuwang ilang sakyanan, wa na sad kuno sila gasoline allowance gikan sa dakbayan sukad Enero. Kuwang sab kuno ang ilang mga sakop sa kapulisan. Imbis 300 maoy ideal nga gidaghanon sa mga pulis alang sa ilang dakbayan, kapinra sila sa 70. Gipasabot sa Bastes nga di lalim bantayan ang Toledo tungod sa geography sa area niini. Ang police, they cannot guard every corner of Toledo City. Labi na kay uban kabukiran. Dakong posibilidad yun na ang mga kriminal sad, ang pulis sa gibantayan. Apan mato di Bastes sa liwaning maong mga hagit ug suliran, giingong wa gyapon sila hunong sa pagpaningkamot nga mapabilin ang kahapsay ug kalinaw sa ilang lugar. Sige mga dagdaghang mga initiative para
ato yung mahalikayan, ang atong mabantayan ang mga krimen. Pero, you know, mga tao lang we are not Superman. Tag-asa ang krimen ko dahil may tabo mo na. At least, ang pulis, we're on top of the situation. Andrea Patenya, News 5.